Tarragon para sa cervical cancer. Padaan gihapon ang pag-awag sa Department of Health sa mga kababaihan nga magpabakuna aron makalikay sa cervical cancer. Sa bagong dato sa maong ahensya, 15 ka mga kababaihan ang mamatay matag adlaw tungod sa maong sakit. Ang cervical cancer ang ikaduha, una ang breast cancer nga ginakamatyan sa mga kababaihan sa Pilipinas. Nasuta sa pagtuon sa mga eksperto nga dakong tabang matud pa ang dahon sa tarragon aron nga malikayan ang nasangpit nga balatian tungod sa mga nutrient compound nga makuha sa maong dahon. Ingon man nga ang pagtumar sa mga suplementong adunay sangkap nga tarragon ang nindot aron mamahimong normal ang sirkulasyon sa menstrual cycle sa mga kababaihan.